Panultihon 12 bersikulo 28. Ang pagkamatarong mao ang dalan paingon sa kinabuhi, apan ang pagkadautan dalan paingon sa kamatayon. Mao na igsuon nga magkinabuhi gayud kita nga matarong ining kalibutana, tungod kay ang pagkinabuhi nga matarong paingon gayud sa kinabuhi. Mao kanang kinabuhing dayon. Apan kung magkinabuhi kita sa pagkadautan ining kalibutana, mao kana ang dalan sa kamatayon. Mao kana ang impierno isuon. Tungod kay ang bayad sa sala kamatayon. Atong basahon sa Roma 6 bersikulo 23, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa gikan sa Dios mao ang kinabuhing dayon diha kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. Mao na igsuon nga kung magbuhat kita, kung padayon kita nga magbuhat og sala, musangpot gayud kita sa kamatayon, ug ang atong dalan nga paingnan mao gayud kanang dalan paingon sa impierno. Apan kung magkinabuhi kita nga matarong, ato ging maangkon ang kinabuhi nga dayon. Tungod kay gasa kana sa Dios nga atong gasa kana sa Dios nga iyang ihatag kanato kung magkinabuhi kita nga matarong ining kalibutana. Amen. God bless sa tanan.